Replika sa balangay nga nakaon sa taga National Historical Commission sa Butuan. Ani karon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa ipahigayong 500-day countdown karong Sabado. Ani ang report. Midunggo kagahapon sa Navforsen kining duha ka mga balangay nga ginganlan og Raya Siago ug Raya Kulambo. Ginama kini sa Dongonwood ug kay replika kini sa balangay ang layag niini ang mugiya sa biyahe. Ang Sama Dilaya tribe sa Tawi-Tawi ang nigama niini niadtong 2016 ug gipanganlan kini sa mga pangan sa kanihari sa Butuan ug Masaw. Adunay na po ka mga crew kining Raya Kulambo samtang 8 usab ka mga crew sa Raya Siago. Gilangkuban kini sa mga volunteer adventurers, Coast Guard ug mga naglangkob sa Mount Everest team. Usa sa mga nitimo niini ang 27 anyos nga seaman nga si 3rd Officer Ken Mark Benedicto kinsa nagtrabaho sa usa ka German shipping company. Wala kaming gamit as in na makapagbigay sa amin ng exact na like depth ng water, current, mga ganon. Kaya mahirap i-maneuver itong bangka. Tapos pag medyo malakas yung hangin, talagang nahihirapan kami kahit umikot lang kasi sa sobrang light niya. Pag inano lang siya ng hangin konti, iikot na siya, hindi mo na siya makontrol agad-agad. Karong Sabado, kini ang sakyan sa mga opisyal sa Butuan ug Palawan ug mudunggo kini haduol sa Mactan Shrine. Yung replika ng boat na nahukay sa Butuan is 4th century, 320 AD. Ito is a replika. Yung unang bangka ang ginawa namin was 2009. Umikot sa Southeast Asia at ito siya, layag din kami hanggang China. Uban ni June Solon, Luan Marondina, Balitang Bisda.